Guys, sana all Ginoo ko. Viper day sa dagat. Adi in my life, gikas California, tabok sa Pangpang. Okay, for today's video guys, ubanin sa kinyong atapadong karon no. Before tamo do sa to ang final destination, of course, ato i-fly sa tong mga buhok din dapita kan resulta danig Manuel L. Quezon. Karang murag karaag tao bitaw, pero pas diri nga ng mga tao kaya nga ang mga tao nga ing ana kugihan kaajo, di ba? Karabi murag kag buyog diha ma'am. Biyahe na sa mga way helmet. Pero guys no, before to magkuano, magbiyahe no, dapat kuan jud ta mag-ready ta always, dapat nate mga helmet ay adjud mo punundog din dapita ng way helmet kana ang helmet na murag kad na nag-alien ma'am, kana sagdanan sa alien bitaw. Mao na mag-helmet jud ta always kay para in case of emerge anam jud atong biyahe dapat mag-helmet man jud pud ta. Anda bitano uban ni ninyo guys for this video ato sa Pangpang sa ubay kay invite ta sa ang friends nga nako ni kaon-kaon dito dapitan diyan na taga abroad ba so nagpakaon pud sa nga na kinta-kintahay food. Anda bita guys katawa ko nga ngano labay magpulis. Nala kata mo dia kay later basin unja taod-taod magdakop na adto mag-checkpoint dito. O diyan napasalamat sa Ginoo kay niliko jud siya magno hi sir. Labay rami. Ay bitaw pasalamat mo kay way checkpoint na dapita. Unja guys first time na ako nakasudod ni dapita sa barangay no. Pangpang mo ni barangay Pangpang dani first time jud na ako nakasudod ni dapita kay laagan man jud pud ko pero karon pa ko first time ever in my life nga nakasudod ni dapita. Sudlunon ka ajo guys unja agdan murag kuan ko something yet pero okay ra sa mga motor ni dapita. Inagtaod-taod guys ato makita ang mga mangrove tree. O ato nakita guys no ang mga mangrove tree no pero ang dapita guys pertijong bawo murag baho pas alturas. Pero ako una guys kay murag baho ni sa kay mga tungod sa mga seafoods bitaw ka ang tubig mangud guys maabot ni dapita mo na ang mga seafoods mga kuan mga taban jam mahibilin pud mga baho siya. Ang dapita guys behind the scene kanabi hapit jud bin mga dakdak Ginoo ko. Kaduha pa jud. Ang dapita guys ato makita nga murag fish pan something ni siya. Murag gitudo siya og forma jud og damdam guys murag kita og siya fish pan. So I don't know og usay mga kanana mga kibuhi something yet na uban pud guys magbuhi og mga kuan mga bangos ang dapita pagkataon of course abot na ta sa to ang final destination. Of course di man jud mawa atong guys na mga flex to mga naong. Oh shout out sa tong mga kauban no partijong gwapuha og mga sexy og mga fresh pa kaazo murag og isda nga bag-ong kinuha. So mga sumangil guys no og flex kay murag nauwaw na pud siya dapita of course ki-invite tra sa tong friends of course utak sa mga tao dito napita pa sumangil og flex arong ingnon og vlogger hoy Ginoo ko. So ato nakita guys no nindot pug kay direk Pangpang di ay pud sa first time pud na nakasud din nakaligo sa Pangpang nindot pug kaayo oy kay mo ni resort ni sa una guys sa pagbagyong urit mo nang gipahapig-hapig na Ginoo ko tra atong mga saminto o grabe og atong saminto ang ngisi-ngisi man at out ko ni kuan di ay Jake Cuenca dili oy Jake Simbahon sa ako nang silingan sa California so shout out din ninyo sa mga baby boys sa California o di ba to makita ko sa saminto no nga tumba jud kay tungod sa ako sa tong bagyo nga urit no sense ano no sa tong duuy ka nakalimot jud pud ko o di ba shout out ng mga baby boys din dapita of course sure ball na huy baba jud pag abot din dapita guys of gusto sugba sila og mga karni og bangus ang mga hilaw din dapita so lami ka jud pud oy Ginoo ko basta mga invite gipal mga free jud so ana so go jud ko kay libre jud ka adjo na siya atong nakita sa din dapita guys no kay ready sila kay managa daw pud sa din dapita kaning kawat pintaon pud sila kay para pud makakuha in town pud para makauli kintay pud na dadala kintahay pud samtang nga ligo na po sila kuha nga madala sa ilang panimalay ato nakita guys ang isda nga bangos kisugban nila kintahay pud ang dapita so nag-expect ko guys samtang kuha ng tinai mga hasang so nakalimot daw sila kuha og kanang kuan tinai og asa man Ginoo ko unsa kay resulta na dili pa kani pait bisag pud guys din to kuha og tinai ang mga isda di ba part of the body of the isda og di ato kuha ng part of the body mga tinai mga hasang pait basa pud dapita guys atong i-flex tong mga kauban ni dapita mga gwapa mga sexy mga cute daw kaadto so atong i-flex sila of course ato nakita di ba ang gwapa ha kaadto mura siya og kanang host sa showtime bitaw o di ba dapat usa diri og gwapo kaadto of course ato pagkatataon guys akong gi-videohan ang pagkaon ni dapita kay limi jud kaadto uy Ginoo ko mo ni ang karni nga hilaw so lami jud ni kilaw-kilawon of course salamat kaadto sa pagkaon sa pag-ready sa pagsugba salamat kaadto pag man sa sugba ano magka-video na sa mangrove kay nindot kaayo na sa in the personal ang mangrove jud guys kay lami jud sa sugnodon pero bawal jud pud ka og magkuha og mga kay kanang dapat mga patay-patay ra kay kusog sa mosiga Ginoo ko pag man sa mangrove of course napoy mangrove din dapita flex sa to mga naong kay wa man tay lingaw ang dapita guys kay mo tay buhat kay vlogger makintay pud dapat mag-rest ra mga vlogger magpahuway magpa-fresh of course akong gigiok ag kanang kuan bas kay laisyo kayo og lindot kaayo mi ni si Jag kuan guys himuon siguro ka ng mga kato isagro sa mga saminto pagkahuman man dito kuan kanang nay bas of course ato na i-flex ang atong pagkaon for this video kay luto naman ni David balak ta kung kuha og isa kahiwa pero bawal jud na kay murag masakpan pud sa dapita kay daghan pong tawo ni uban alam ko na guys dapat di ay ganyan di ay ilang iday ikwas taga kintahay pud di ka na mga nga
ang mga kuan nga mga talaba ba ano mga talaba basta kaya na mga buhi nga murag mga awang something basta kana mga shell mga ilang ipaon para sa mga isda. Di expect ko guys ako nahuna karang watipos dagat ba kada ba watipos dagat ay di ay puding ana di ay naasida. So ako jung gibidyohan guys akong gifokusan kay murag something yet nga ing ani na di ay mga hanas kaadyo po ni mga tawhana o bis California ra pero hanas mura jud nagapuyo og kapig dagat karabi hanasa kaadyo ara kitadtad na ni kuya shout out ni Kuya Eric. Naa po rin sa page guys si kuan ka Itlog Vlog. So i-search po ninyo sa ko sa Eric kay karabi jud sir pasalamat jud biniza kay gwa pa si Jack makakaon baka pud mi. Ay napita guys tangaon na sila ko. Pangaon mo dira padana mo diha kay ngano mag-vlog sa ko diri napita kay of course guys baya pud ta ana ang vlogger magpaway pud na kay of course sikat pud ang vlogger. Pag magbangaon mo guys of course ang ibig jud ang talaba man siya talaba guys karabi jud puno. Nangutan ako guys nganong nagrama mag talaba nga Ginoo ko. Dami isda ang talaba guys kana makatag og mga minerals and kuan vitamins imong mga lawas. To ara o lawas na pud oh. Sakpa na kamamba sa mga lawas ingon ana Ginoo ko video ha dito. Ana tangtangag na muro jud ka grabe diya mga tatangag og kuan royal. Muro jud ka sud ilongon ma'am grabe gimuhang mga kuan na dapita wala tarunga. Ang dapita guys wa ko kaila ang dapita para siya glato or gusto ni tila ko gamay guys kay murag lamit-lamit pud siya tila ko mura siya gusto. Pero ingon sa murag water lily o bermuda mga babas mga kamatay mga on pero grabe mga baba jud. Of course pag tabok sa bulanghoy. Binukid ba pud guys kay pila ka tuig pila ka months uta kag bulanghoy di ba? Flex na po kana kag bulanghoy Ginoo ko basta di jud ni mawa ato mga naong guys pag flex sa mga vlog jud no. Mura jud kag bato sa dagat jud ma'am. Pag human flex na po Ginoo ko kay ilong mura jud ilong direk pambot Ginoo ko. Pero sagdira guys kay bay po sa mga kilay or pilok na napita kay taas sa kaayo pero napasalamat ko Ginoo nga kung Lord dapat imong gihatag unta sa awang ilong Lord katong kataas sa ato ang kilay. Okay ra masurog kilay pud Lord nga kanang patas tra street tra pero okay ra gyapon laban ra sa atong kinabuhi. Pilok o di kilay ay sorry na sa sayop ko. Ano pita guys nagpasalamat to ang pamilya guys kay welcome ko lang ganina pag-aabot jud pod sa mga baby boys welcome pud ko nila as ako jud friend ana shout out nila napita no mga baby boys sa California. Hope so naka-follow na sa akong Facebook page no. Kay kung wa pa tumba agad charla. Pagkatotoo guys ang video ang dagat guys kay Brody Saka na padon din sa atong kinabuhi no ning saka na siya diri nato di ba? Ang tawag ana guys ng taas sa tud mo na siya ang tao. Kay kung gamay ang tubig hunas ana ra ang show. Ana pita gusto salamat kung kuya no kanang deliver jud sila kuan talaba aras ka masipag jud sila napita no bisan lajud bisan liberal lisod paminaw guys marag lisod magkuha og talaba guys tinuod lang jud po pero sa ilahang part guys marag sayon ra pod kay marag ilan ang kinabuhi marag ilan ng mga show sa ilang adlaw nga pagkinabuhi ba order mas kuya guys kuya Eric og kanang talaba marag duha ka kuan siguro to I don't know duha ka mara si taga na marag sinako ba na or basket kay kanang curious putag talaba guys ba unsay for mag talaba kay mao na paborito uban guys samot na nagpuyo sa tapin sa dagat marag ilang paborito nga talaba so nang ang ibig talaba so mao na talaba dire po guys mura sa something na mga bato-bato nga puyo tan-aw ang talaba guys murag ang paminaw guys pagtanan ko murag siya batura pero ana na bitagos ana jud damit ang mga talaba anha sila mamudso o anda bita of course isig paning kamot tao baka luwit and dapita ana man jud ang mga kuan mga ulit-ulit ang mga talaba of course kusog mo kaon of course maning kamot pod kung kusog ka mo kaon maning kamot jud ka para mga kaon po ka ang uban guys kisugba nila kayon ko unsa day purpose na nang isugba ninyo ngayon po sila para kuno inagkuan bukhad ditso bukhad ba kinabuhi o di ba karabi jud ni mo to mabibiwi sa California kusog diri mo kaon pog talaba o di ba karabi jud mo tilap ang atong mga baby boys hanas kaadyo pero ay napita guys ato nakita ang ilang mga sauce mura na jud color sa ilang bas ng ilang sauce pero nagpadayon gyapon sa napita ay napita guys mura jud sakit sa akong mata Ginoo ko mura ko kasabot guys nga viper ba umaliog dagat or unsa ba kay kabalo pa ko viper of course magdala po ako aoy pagkuman guys of course unsa tong buhat mga exit na kay man mga tong mga ligo yung napita so before mag end ang videos guys ako pasalamat sa pamilya nila ni ate no nila ni Kuya Eric so salamat kaayo sa pag-welcome as a vlogger for today's video no please follow sa page nga Kaitlog Vlogs and also Barita Bay and also Opaw Vlog og marato daghang salamat guys og amping taklo sa tong mabiyan nagpasalamat ko Ginoo guys kay safety sa tapag uli og sa padong no so daghang salamat og don't forget to follow my Facebook page para mag-research Ginoo ana ang show and then amping ta karon sa tong mga biyahe every time you walk up hoy bitaw ko sa char lang og marato daghang salamat og amping ta karon sa tong mga biyahe bye bye